Gikan namin simbahan guys. Dali na kong ilis kay dalto na tugma ng bali na diyan kanina. Bali na diyan. Dili tubangan. Among sudan guys, ni palit ramig munggus ug kari da sa isari. May as outfit ng bata. Oy, ulit ang dating. Ulit ang dating. Hi guys. Ulit ako kumita mo say hi. Hi. Gikan ko simbahan guys. Gikan ko simbahan. Nanay na namali na manig sa nina. Say hi na. Hi guys. Hi guys, happy Monday. Gikan ko nagkalat sa hinay-hay. Di ara dyan na sang adlaw pa jud mama kay wa man mo init ug tarong gapon. Padung mi karon sa family house na ako tujong na nagtatay. Ito Focus MHA store ana sa lungsodaan kay maghatad ko rin mga stocks na tay bra. Uy, ag bra nakabuling na ng plastic og scarf ni. Og ganahan mo palit guys adto lang mo sa MHA store na sa second floor sa lungsodaan public market. Kaya panas undoy karon. Pantalon. May pantalon pa. Sila to gani unong tuo upat. Ano? Da. Hey, ako na speaker ba? Ano eh? Madam nga kalipar. Yung Shout out to Sting. Shout out to Sting. Diyan ako'y bata, diya. Hoy, may bata na buhok 5 ka bukra pero mura man ning foreigner. Arang kagwapa ito ni Handining. Ano ning apo? Anak na sang pagubang kalahaning apo. Lola na? Hi. Na close open ni sa dali. Close open. Close open. Ay, very good kayo. Grabe. Tayo ba dyan na kamera mo? Close open. Pakitang gilas, be. Pakitang gilas sa dali. Close open. Close open. Close open. Close open. Ay, grabe dyan nga. Gerkiata dyan. Close open. Kursupan mo, close open. Pagi kuwangan pa. Kantahan pa ka, Lola. Close open. Close open. Close open. Close open. Hoy, ninggara. Manggasig maajo. Ara man dyan pa close open, guys. Ninggara. Pirpurmer man ka ajo. Pirpurmer man. Close open. Close open. Close open. Okay, lai. Tingnan sa sakay na. Ako man dyan ni. Ako man dyan ni. Hay. Nga na ba nang gibatangan makong nanay o babes nga makadawat sa ahang look. Nadawat buakit tigaho ang outfit. Close open. Ang kagputi guys, oh. Mag Amerikano. Mani purpose nga nang manakag atang tijan. Kaya na, sangitanan sa kanot, bata. Gumain ka lang. Daragay sang ina. Si Upaw! Yes, Upaw! Ning balik nas bukid. Gato kasi mong inakaw, kaning huwig ang kamot. Yung balik sa bukid, nanay Balik sa bukid. Ay, ugwa, ulakaw, di kada. Andiyo na, kaya kada na. Grabe mura pag-apam agi mong bana po. Kaya man ka, mura mag-apam, nagbata. Apam taga pork pre. Di? Yeah, apam sakan tagap to ah. Apam sakan tagap. Ang classmate kasag mo ikid, kasag mo dagan. Grabe. Asa pa? Kuha, kasag manumbag. Halos tanan na ni jahang event. Hawd ni siya sa kuan sa una. Hawd ni nga athlete. Na mamukas og sayal isang sports. Mamukas og sayal. Mamukas og sayal. Tatay. Aching man buho man siguro ming kagwang. Hala guys, nagtiba naman din silang saging tindok. Na. Hala, rang kadako. Ginawa ko tamangi. Wow, ka-amazing. Mga ko na nagpila ka kuan. Pila kay lugas to na ba? Ang dako na. Pasang bukto no ang kamot. Nada ko pasang kamot. Ang dako uy, maka-amaze. Nay.
Mga jo ko daling saging ni mong tindok. Diyan ang bugata. Ang bugata. Kana eh. Hala. Parang dako ah. Ag imong limo na ni sanda juta daerang dako anay oh. Hala, pasyon mo yung daghana. Lagi na yung daghana. Dari po niya. Nangita na yung hinog guys. Oh. Ang daghana? Tanaw guys. Di pa rin ay. Nay, hala na. Hapit na mahinog nay. Hapit naman dahil nang hinog. Oh, lagi ka rin po hindi naman rin. Ari ko na taingas nanay. Itur kong nanay sa izahang passion fruit. Hala, na nilagana lagi kong bitay. Hala, nanay. Hala, hala na basig mga huso nay. Sige nay, lang kata ko na nay. Hala, karami daghana guys. Hilaw-hilaw pa nay. Sako na, hawit nay. Kari nay. Kanina kasi no. Hilaw pa nay. Hindi batas luwi nga. Nay, hilaw pa nay. Pero nay, anong sa aran nay. Ito, tutangan ng dadapit. Hala. Agay pong daghana. Arang daghana nay. Yes, Roy, og mahalin ako nag-ibarigja. Mahalin. Halin dyan ni. Kanang katubang. Hala nay. Asawa bang kuan. Dapod Dari po daghana. dito, likod. Halas na nay. Ba't ko mag-expect na iniingan na raba ka na nga ng luod na kadani ni Zakay wala mo nga. Arang amin yung daghana na. Grabe gan ganila. Anas Agosto September siguro ni. Grabe. Hala nay. Balik ra ko na kaya pa mahinog. Daghana guys. Uy. Dato nay. Basig na hinog utos-utos. Bawa di sa ubos nang kuha masirgin dito tulo. Lami ah. Uy. Hala guys. Daghan ka adyo oh. Kari-kari. Ay, di ada. Tulo ka hilo. Kari nay. Kani mahinog na. Dia. Ang mahilo na. Kumot lagi ni Kadyo. Mahaglik mo kumuukab kaya ni manuhat. Salamat Nay pitsay si nanay guys oh. Yan dyan ang nanay dyan. pizza. Nga na may tinuod nga gwapa. Nay, kau galing ang tanong. Nay no. Kiri guno guys, dug ago ni nanay rin nga luso. Kaya na damage man eh. Tagot yung sa Mali inyo. ah. Ako guys oh, dako oh. Kinagam dyan eh, dyan dagko ada pero tanugan ko ng dagko. Kanira nga luso mo dungagon kay Naniso ko ni kalutak na. na damage man ni pagkuan. Di ay guwang na nga ni lutak. Wala puturo na may nanin ang kay Laguwang ra ba din nakatagak-tagak na oh. Akaman sa ni nay? Tagot. Oh, sige man. Katagot yung sa nina. Karang liki na rin ko anay, damo go liki guys, tanawra pud ninyo guys. Liki lagi. Yeah. Asa Say, nga na. meaning na daog ko ano sa Guwang guwang. na. Ay liki. Aga ko nay mga jura kog hinog na ikaw retan og gani. Pahinog naman ko na hinog man na kasi kay murag tapangan pa sa luto niya kasi man to sa una. Yeah, lamin ni ko ana ginamos guys. Oh. Nang magduang ko makadaka din ang ag. Kari ko na babe. Kumpara ko sa mga braso. Hindi ako dahan ka. Braso wa. Dakot pas braso no. Nagkapas braso ni Kamansa nagtuto. Asa na kay mangita ko na bisig na pa daw na. Kari na okay ra ni di rin yun. Naluso-luso gamay pero wa may samad. Naramandana. Okay ra no, wala may samad. Ano na na. Tungod ang sana uwas. Si Mario nagdagwa ka sa agar dito. Napay saha nay. Ay ang saha. Ay patubuan na nay. Nagbalhin man ni Di gamay pa mo pud na. Kanito yung binagin. Na hangi pangitag na pa bay luso kay Kaya dungagon. sa punti para mi. Kare dangagan na kay umi. Dari ra ka matog ta Pura day kito koy bata gibilin. Ha? Di ka pa na ko. Kang kabangaan. Gante. Kabangaan pa. Oh guys, giputod-putod guys. Tulo ra ka buk pero kakaon na tanan kanan. Kanang usa ka. Deng ag tindok. Karina. Kami ginamos nay. Wala Buwad. So ako buwad. Okay. Laas nagsun. Aram datuan na dai ninyo dani kay wa na may buwad-buwad. May kapalit og wa na lig kalakaw lagi. Dai buwad katong petitiri katong dadun tag Manila, daw man sa mudag kun kay manimah ko nung buwad isang sinina. Ani maho jud kay makuom. Wala ka na. Ala, aram dagko agoy. Tulura kabok na arang sa. Tulo ra pero puno na magkaldero. Hmm. Halate nakaharbis ka karabantos te? Nadi karab kay sa nanan mo karabantos. Si manang pidila, isa ang garden. Ngawat ra siguro ka no. Oy, ngadyo ko. Buting na gudid. Magkalisod-lisod pa na hunti. Dito pangawat. Ngadyo na laman. Kita joke ra. Oy, tuupod mo. Hala, ramuto. Sige, itong tao mo. Masipang nagdako. Arang dagkat. Timuro ka nag-astindok. Hangan ron. Tulit
din. Pamo ko ni mo dadi. Magalaglag dito. Naharap doon sa gibuti pa dyan. Samantala agad ito mura ka tindok. Nay! Pwede maniud to ko na ni? Dito tanawon naman ni kaya naghuwat ko. Alimutan ko sa sayo. Naghuwat ko reply sa ang na puti jaday ko no. Aliana! Alisa dari Aliana! Alian puti man dito yan. Puti. Hala yan apsa na ka na. Yan gamay. Sibog. Mamait ka tampurami. Nga pa doon na ko no. Dugay man lagi mo po tampurami. Lajo ba sa biyahe? Uli ko no sa mama ika. Excited si Aliana. Oh, kamu kecing pa ko kay gikan ko sa basa. Okay ra na oy nga na magdinang mga nabuhi pamahaw. Aman Ito na ni. Nawala na mo sang pagkaniwang na. Bintahan nga. Dali na pagkaadyo item. Puti na si Pud. Bintahan na na no. Aliana! Tagay ko plato day. Very good. Kana. Laoy ra nagkamugal kadun kong ilaoy. Nay, hunay. Freedom jud mo ron maglaoy-laoy ni kay wa mas tiri. Kadagana po nito uy mura man pug. Pero lami man noon eh kay grabe mga kuanda ni maadyo nga benefits sa tanglawas. Kasi kay pait mo to. Ang kuan na. Pughad. Hala guys, diyan nagtindog guys, grabe man ka-orange. Naiguwang na din ni kaadyo. Kay bon ako na ito isang pabugnagon tanaw guys. Parang kalami. Wala man may buwad, nagpapalit ang ay sa buwad. Orange kaadyo. Mura po jagbaho ni murag saging armasin. Dara guys, diyan nagasuso pa. Kapali ko na maghawan og kamunggay. Lami Parisan lagi ta ko na mo og nilaw-oy nga utan ug kanang buwad o may buwad. Taprami. Darag ang pasyon nga tinangadyo. Pag uban hilaw tanugan na. Ya sama na nimong miracle fruit yan. Ang tanaw-tanawon tampurami. Tanaw-tanawon naman kunog miracle fruit. Lami day mabugnaw na nay kay mura na sa mupughad. Mura lagi kulo nay. Bugnaw na. Lami din nay latik. Gamay ta dun. Kilaw ra naman. Ter. Ang kuhag. Agaha man ni Ter. Asa pug gihuman. Kay matos dyan na hadad to, mga mabot sa nina. Sing nang isang. Matos sa kabinet. Naibawal ko dati. Kay arang initagan sa nina artasa. Kaya na guys, mga anak naglatik na sa isang sugo kay kaninin paglatik. Nay ako rin Gamit, nay. sa tiklit Dati ko makaugnatik nay. Dili na dito to. Ang sikusikan mo. Nay wa mong tilo kag lutong dikti tampurami. Lami amra po sa pulo nga ughad. Lapit ako. Alabilayan. Ay baho, grabe kami nung sa pagka. Naglapay rin ka sa angkulot. Natimingan jud. Nabitaw diha to ni labo. Kare pita dia. Kita ay, basta na irog lagi, maaw iring. Aw ka na na Wala tanam te. ito bus. Mga pa rin utla, pili ako, ano naman ang buwag te. Karabi. Luwad na daw, salingsing badang. Ano ba? Nakay plastic floor. Toothpick? Plastic. Toothpick. Nanguhara ba kong siling ka buko? Sarang. Okay na, may schedule daan. Yan. Wapo dito ka. Salamat ang hang, video Wag na. ka. Adyo, kaya filin pa ka na ha. Di ang videographer. Harga blooming. Blooming nag-aibag sa Tira na.